Malaki, malaki. Ayun. Kinagat guys. What's up guys, for today's video manguha ulit tayo ng mga tilapia. Yun. Para naging tilapia guys. Kasama natin, Kanter Kevin. Gamit yung lambat. Gamit yung lambat. Kanter Joey. Kanter Francis. Kanter Kulot. Kanter Brian guys. At ito ang Ilocano Hunter. Stay tuned. Panahal magpaisan. Nagtatakaw parya. Tatakaw kayong parya. Nih. Malaki, malaki. Ayun. Kinagat guys. Oh. Malaki, malaki. Daktal na! Guys! Dadaktal guys. Tani, tani, tani. Tani, tani. Malalaki guys. Oh. Ito mo. Manain. Di ako mababaw na kami. Maminsan lang. Sagotay pa ah. Nyamate o ng antiparata yun. Al-iti na yun. Oy. Sini, guys. Parya. Parya para lako. Malaki yan, malaki yan. Pang tinuno guys. May sa ko, kapasitan sa lang. Dalong unat to. Apat. Yun. Good one. Pang tinunukin ko na. Sigang. Liblima. Pakpako. Matingin ang pakpako guys. Yan oh, pakpako. Na yun sa ating uulamin. Yan oh. Yan.
alimatak guys. Ang laking alimatak. Yung ni. Oo, ang pinatay min. Tatanggal silang tilapia guys. Yung mga nakuha. Yan, oh. Ito, why? Kaya pag ito tanga ba lang? Ay, yeah. Kapot. Eto na guys, yung kuha. Yan na. Oh, yung dami-dami rin yan. Ito yung kuha mga kantero. ito ani. Tama ba kan tani? Ani. Dito. Ang tutok. Sagpaw. Sagpaw. Ano mo natin? Udang mas eh. Ayun. Pangsigang mga kanter. Ang sunod. Dito na ipakitam ko mga. Barag mo kaming kasanay. Pak. Yes. Oh, kastay. Yun na guys, yung Ricardo. Dahil nagluto di ko aja. Basta Eka, aja mantega. Na. Samme ka kung ko nata di jay. Balik-balik na sa balik sa uda. Pilipino gaya. Nagkadyan na kang helmet. Ayun ang boss itadi ko na. Tulo. Ayun ang gusto. staan. Aman. Kurang ata. Maxit to. Tani maxit. Tani kita ko na. Tip. Wala pa mo. Dardara, malutong tungo lang. Kulang mo kami na rin maray. May nakasta Na, sabi mo. Buro kayo, guys. Guys. Daragudog mo. Eh? Pakiton ko maray. Ikaw nagkarkarang ka nga. Gayan ka tutan. Hello, mahal. Panay ni Philip. Pilit na. Na? Nyalakan na ni Mindelan. Sabi niya. Daw na Philip sinabi na dyan. Nagaduga mo. Uy, natakan ginit na. Natatangigin mo lang, hilgog dito. Magic sarap sa una pipia pa. Hindi nalapit ang bugo. Napgad. Haapgadin yung tatang. Ha? Haapgadin. Ako, urang kilo ko. Pinagkarangkang na upload? Ni. Boss. Karangkang kapital limate. Tani. Dala bunong ko na. Tagba ko dati man natin. Dekat teman tani. Pek ko mo. Dapat lang. Benyam. Kilawon na, di ka kilawon. Masukan ka sa kamo ni. Napay kinari na dyan bote pagbuo. Atot tadumpay. Nagtuto ka. Hindi mo nita nata. Bagtak ko mga dato ng sangat.